Ang bilis sa pakigiuli o pagpasaylo nga na sinati ang tinuod nga kagawasan nga wala na'y laba sa sala sa matag kinabuhi, pinaagi sa pagkumpisal o pag-inusol sa mga sala o mahimong ambasador sa paghatag o pakigiuli o ambasador sa reconciliation. Kini ang gitagan o pagtayan Archbishop Martin Sarmiento Bawa DD nga misyon sa matag usa ang Pangsanyaw o pagpasaylo o pakiguli sa Maayong Kabubut-On. Samtang gitagan sa pagtagan sa Arsobispo nga ang pagpili sa nagsigabot nga piniliay karumabot nga Maayong 12, buhol masunasod sa pagigbatok sa kakong sa gahom o sa korupsyon. Gatagan kayo ng pagtagan sa Arsobispo nga ginasig nga musangyaw sa pagpasaylo o pakiguli sa Maayong Kabubut-On kay ang misyon man sa matag usa mao ang pagsangyaw sa gugma o pagpasaylo ilabi na ang kaugalingon nga silingan o gisig katao sa diya ginawat si Jesus sa matag usa na imo kita bag-ong binuhat o ang mga buhat o gunahuna kaom ngayon diha sa Kabubut-On sa Ginoo. Busa pakigbatukan ang tendasyon batok sa lawas ng kahinam, batok sa kahakog, sa gahom o batok sa korupsyon. Dugang pa sa Arsobispo nga haom usab kini nga panahon tungod kay ang pakig-uli tungod sa ditabo nga bangi sa politika sa national level, tungod sa ditabo sa nasod o man ang pagkasikop ni kanhi Presidente Rodrigo Roa Duterte sa diya naa kini sa NAIA o ginakop kini sa ICC nadto nga Marso 11, 2025 o alang sa Arsobispo matawag bang legal ang mga pagdagopa. Alang sa nung magbalantay ang nasod karon ay pagkamahid-mahid nagkama kasing-kasing na sakitan o kiniusaka political issue. Apan kini nga maong nga political issue mo'y buhol ba sa nasod nga Pilipino tun kay nagsingabot man ang pinilihay na diin karumabot nga Mayo 12, 2025 o ang maong resulta sa eleksyon mao'y tubag sa iyang pangutana kung ang tanan nga mga senators nga ginasuportahan ni Bongbong Marcos ang mugawas nga mudaog sa maong eleksyon ang katawhan ni aproba og bitugot sa pagpadakop ni former President Rodrigo Roa Duterte. Apan kun ang majority senators ang mudaog gikan sa kampo ni Duterte, nagpasabot nga wala kita mahiuyon sa gibuhat nga pagpadakop ngadto kang Duterte sa ICC. Duga pa sa Arsobispo nga kun ikumpara ang peace and order sa karon nga panahon ni President Duterte o gihuman ni Presidente Bongbong Marcos o sa kanhi Presidente Duterte o karon nga panahon ni Presidente Bongbong Marcos kinsaman nga administrasyon ang nakahatag kanina o sa nasod o kining maong mga pangutana ang nagdala og hagit sa katawhan tungod kay makumparaman ang nakalabay nga administrasyon o sa karon nga pagdumala ni Presidente Bongbong Marcos. Ano yung timig payag sa nagunang mabalantay sa Archdiocese sa Ozabis, Archbishop Martin Sarmiento Bawa DD. Always remember nga the second reading taken from the letter of Paul to the Corinthians remind us that we are ambassadors of reconciliation. Importante kayo kana. As we embrace Christ, we become a new creature. Our actions and thoughts are godly. We fight against temptations of the flesh, against power, and against corruption. This theme about reconciliation is timely because of what happened to our country due to the arrest of former President Duterte upon his arrival in NAIA last March 11, 2025. Is his arrest legal? I know our nation is divided. There are many hearts which are hurt. This is a political issue, but this issue too shapes the future of our nation, the Philippines. Election is coming, and the result of this election will be the answer to my question. If all the senators of the President, Bongbong Marcos, will win against the senators supported by Duterte, then the people have approved the arrest. Otherwise, if the majority of the senators under Duterte's camp will win, the President Marcos has no moral ascendancy to govern our country. Alang sa DX din sa Madyo Kabarang Radio Simaan, W. Manuel Orod Kilchir, Dadag sa Nagbayanda.